Enough, Ronnie. Enough. Ngawan ang itang panito, Ebi. Naglaman man ka no, Ebi. Nadapim ko aban kam. Nagsintap siya nga ro kakartan sa pika ng nisyo. Kanig di jing bakla jungay. Pilipin baklayo. Pilipin siya kuway nga. Tamangan man na jing siya jumpi. Tangkata, lapya. Kanig di jing bakla jungay. Kanig man siya pansitam. Kanig man siya pansitam mga siya niya, Ebi. Kanig man siya pansitam mga iya, Ebi. Ngayon man siya pa siya.